Ikapito na pulo. Amahan, itugyan ko sa iyong mga kamot ang akong Espiritu. Palihog manindog ang tanan. Kinudlo ikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mga alas 12 ang takna kadto sa dihang mihunong pagdantang ang adlaw o pinabon ang kangit-ngit sa tibuok kayutaan hangtod sa alas 3. O napikas ang kabil nga nagbitay dito sa templo. Unya isingit si Jesus pagkusog, Amahan, itugyan ko sa iyong mga kamot ang akong Espiritu. Uman siya makasulti niini, namatay siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ni o Kristo. Palihog maging walang tanan. May lyrics sa usa ka karaan na kanta nga nagkadayon. Matag tao moaging kalisod aron pagsuta sa atong katinuod. Matag luha usa ka hagit sa pagsilbi sa Dios nga higpit. Kinabuhi mo iya man sa Dios, nakahuna-huna ka na ba? Daghang adlaw nga nanglaway na, nanglaway na. Matag tao may sinugdanan, matag sinugdanan, katapusan. Mupili ka, asa ka, painom. Mga igsuon ko niya ni Kristo, maayong hapon. Aniya ako sa inyong atubangan karon, uban ang pangandoy, nga bisan sa ginagmay lang ang paagi, akong mapaambit diha kaninyo ang kaayo o gugma sa Ginoo